Laing-laing isyu og hagit nga giatubang sa sektor sa kabataan ang gituki atol sa gihimong summit sa Mantawi City. Subay kini sa plano sa LGU paghanay og Children's Agenda. Ano ang report ni Nico Sereno? Sa usa sa mga activities sa Children's Summit, gigrupo ang mga partisipante. Gibansay sila sa pag-ila sa lain-lain nga mga hagit nga giatubang karon sa kabatan-unan gikan sa dakbayan. Gihisgutan kini dayon pagplano og mga lakang nga himuon agig solusyon niini. During some workshop, ang kasagaran sa ilang gipang post dito kay like mga common jud nga problem which is bullying, that is the number one. Ang Children's Summit nga gilusad sa dakbayan subay sa kasaulugan sa National Children's Month. Tinguhan niini masayran gikan sa makabataan mismo unsay ilang gusto nga makapot o gusto nga mapatuman. Gisiguro sa dakbayan nga malakip ang tanan sa maong kalihukan ug ilasab gidapit ang mga estudyante, student organizations, mga PWD, NGO ug uban pa. Ang masabutan sa mga activity iduso alang sa Children's Agenda nga gipanday sa dakbayan. Maminaw sa mga bata kung unsa man ang mga pressing issues nga na-experience, na-witness, na-observe sa mga bata no or even sa mga atong mga kabatan-unan karon sa ilang community to give an opportunity sa mga bata no na nga maka-express sa ilang opinions. Inclusive gid siya kay naa gikuha man pud namo ang from PWDs nga sector. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.